Have you heard about the second coming? Many times, daghan kaayo mag-prophecy about the second coming, the end of the world. But we do not know the exact year, date, and time kung kano sa matapos ang kalibutan. But our gospel, our readings, the word of Christ is giving us warning. That is why sa atong first reading, Saint Paul speaks of sin that comes through disobedience, that comes through transgression. In the book of Genesis, sin entered into man's life when our first parent committed the sin of disobedience. Before committing the sin, Adam and Eve, they were living in paradise. Pero gipapahawa sila because of their sin, because of disobeying God. That is why, throughout generation, ang marka sa sala nga panulundon, kanunay magpadayon kay usa lang ang atong ginikanan. In order to eliminate, in order to renew the life of man, he or she must be baptized into the grace of God, into the sacrament of baptism. Mao gani ang sakramento sa bunyag, mamahimo kitag anak sa Dios, adopted sons and daughters of Christ, and tagapagmana sa langit nung kinabuhi. But the struggle will continue while we are here on earth. That is why our gospel is telling us what to do and what will happen when He comes. Kay atong katapusan, una gani kita mga gipang-andam, if ever na gani kita mga event, una gipang plano, usahay we take for granted ang mga details. Like for example, ang atong kinabuhi kuno, mura kunog exam. Layo pa gani ang examination, hayahay ang buhay. But kung hapit na gani ang examination, perte gayod natong paningkamot, aron makapasar. But you know what? Every day is a day-to-day examination of our life. Every day, God is challenging us to remain faithful to Him, to be holy, maging balaan sa atong kinabuhi. Father, unsa man namo pagkabot ang balaang kinabuhi? By living your life according to God. Our responsorial psalm is reminding us, telling us, I come to do your will. Here I am, Lord, I come to do your will. I remember ang akong usa ka professor sa theology, Father Virgilio Manaog, niingon, unsao man nimo pagtudlo kadtong walay hibalo? Kung muabot na ang atong Ginoo, niingon kaniya ang usa ka tingnuguwang, I will remain kung unsay akong gibuhat. Kung nanilhig ko o kung nagtrabaho ako, I will do the right thing before God diya sa akong kinabuhi. Mao kini mga kigsuunan ko kang Kristo, ang hagit kanato dili sayon
ang pagsunod sa atong Ginoo, kay tungod daghan kaayog mga tentasyon sa atong kinabuhi. While we possess this body, we have the inclination to commit sin, kay tungod naman siyahan na kini siya. But by the grace of God, magpadayon kanunay diha sa atong kinabuhi ang pagtawag kanato pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ni mangutana kita, Father, unsa man na siyang grasya sa Dios aron mahimo kamig balaan sa tubangan sa Dios? Naturally, sanctifying grace was given to us by God the moment of creation. The soul is a principle of life, ug diya gihatag pod sa atong Ginoo ang grasya, the sanctifying grace. Pero kining grasya mawa kini siya the moment hikita makabuhat og mortal sin. Because we lose friendship with God, or we are very far away from the grace of God. But through the sacrament of reconciliation, ang grasya sa atong kinabuhi mubalik kanato. The sacramental grace will help us to continue to live our life. Mao gani naapoy ang usa nga grasya. Kay there are two kinds of grace, the sanctifying grace and the actual grace. The actual grace is the divine intervention of God in man's life. Kana bang makaingon ka nga naa kay ginahuna, pero every time makagunahuna kag dili maayo, makapaminsar ka o makaingon ka nga dili man ni insakto. Or hapit na gani kag naa kay buhaton o mahulog ka sa dili maayo nga mga panghitabo, God will intervene diha sa atong kinabuhi. Kay tungod ang plano sa Dios kanato is to save us from this earthly life. That is why ang atong santos nga misa, ang santos nga Eucharistia, which is highest form of prayer, maoy magtabang kanato. That is why in the beginning of the celebration of the Mass, naa kitay penitential rite. If you have committed not mortal sin or venial sin, but by admitting from that moment, from a very short or pause for a second, thinking, recalling of your venial sin that you have done today, kanang taknaa, God will forgive you. Mao gani ang uban nga pari mo pause, mag-silent to recall our sin, venial sin. But if you failed, if you committed mortal sin during that penitential rite, you will not be forgiven. It is only forgiven by the sacrament of reconciliation. So that nganong giandaman kita in the beginning of our prayer, in the beginning of the Eucharist, so that we will receive Christ worthily. Mao kini ang hagit kanato. Kung gusto kita magpabilin sa Dios sa tubangan kaniya, we live our life according to His will. And we are sustained by the grace of God through the merits of our prayer. Prayer will help us to realize our mistake. By praying, by communicating to God, will help us to transform ang atong dili maayong kinabuhi. All of us
naningkamot kita. Hikaming mga pari, mga madre, o mga laiko. All of us, we are striving to fulfill the will of God. As we continue the celebration of the Mass, today we are now in the first day novena in honor of Saint Jude Thaddeus. Saint Jude Thaddeus is one of the apostles, ug siya ang patrono sa mga hopeless cases. Saint Jude Thaddeus will help us kung naay pagtuo, naay paglaom. Kung naay pagtuo, naay kausaban nga matabo sa atong kinabuhi. And we ask the intercession of Saint Jude Thaddeus while waiting, while living our life. We are hoping nga kining atong tawhanong kinabuhi, human sa atong kinabuhi diri, atong makuha ang reward nga naguwat kanato tua sa langit. Continue to pray to ask God's blessing nga magpabilin kanunay diya sa atong kinabuhi aron dili kita mahulog sa gahom ni Satanas. May Mary and all the saints pray and intercede for us. Amen.